ginama gikan sa presko nga guso. Gilimpyuhan o gipabukalan hangtod mahimong puti ang brown nga color niini. Pagkahuman, ila kining pabugnawon. Samtang gipabugnaw pa ang gipabukalang guso, ang mga membro naginahinay paghiwa sa mga lamas, sama sa ahos o bumbay. Kini gipinopino paghiwa aron dali ra isagol sa ubang sangkap. Kung bugnaw na ang guso, kini nasab ang pinopinohon og hiwa. Human maandam ang tanang mga sagol, ang mga membro nagandam na sa saktong takos sa harina. Pagkahuman, gisagol ang pinong hiwa sa ahos, bumbay, guso o gibutangan o mga paminta. Gamit lamang ang kamot, gisagol pag-ayo ang mga sangkap. Sunod, gimasa kini aron masagol pag-ayo ang mga sangkap. Gamit ang rolling pin, kinigipipi, dayon gibutang sa makina aron mapipi pa pag-ayo. Kini nga proseso nakatabang aron humok og pino ang grano sa minasa. Ila kinigiwa-hiwa og nigpis sa pormang triangle. Dayon, ready na kining lutuon. Ilunod ang mga hiniwa nga minasang harina og mga sangkap sa mantika. O kayon kini hangtod mahimong golden brown ang color. And tada! Kagumkum, sakto sa timpla, lami og puno sa sustansya, luto na ang gitawag nga Bansan Island Seaweeds Farmer and Fishery Association Seaweeds Cracker. Sila ang pipila ka mga membro sa BISFFA o Bansan Island Seaweeds Farmer and Fishery Association sa Barangay Sag, Talibon, Bohol.